Ano mapili mas gugma? Baraha ka kay? Mapili gapos gugma naman sa kasakit. Kung baraha? Pabaraha, kwarta ra may mawagtang, mabalik raman. Gugma di ay. Dili, kung masakit mo kasing-kasing kay, lisan mo na. Balik na. Oh, baraha. Ano naman baraha? Ang kay kung ara ko sa gugma kay, masakitan pa jud kuya, dili ko ka kwarta. Masugan na lang ko sa gugma. Ano man? Kuha na. Nabigo na. Una, ano si pamati? Sakit sa Masakit. Kuan, di ba ko tagbaraha? Wala sa kay gugma. Ano diya ba? Ano di abab? Yeah, Pwede lang sa dyan ka musugan. dili lang. Sa gugma na lang gay. Ano naman sir? May kay dili kayo expensive. Asa mo ko ni masakit anong duha sir? Sakit ng mabiyaan sa gugma. Dili ma-express. Kailangan ng feelings. Na-experience na na. So far, wala pa. Masugal sa baraha. Ano naman? Ay, ang gugma kay masakitan naman ta. Sa baraha din. May baraha kay makadaog pa ta. Kwarta pa ta. Man!